Upti kayo ang atong caller. Naana siya karon sa atong linya. Hello, good morning. Morning, ma'am. Yay. Good morning. Answer lang ko, ma'am, at ang question karon nga bago. Okay, sige. Answer na, sir. Roster, ma'am, roster. Roaster. Let us see kung correct ba ang iyang tubag. Yes. Correct. It can be found in Matthew 6:34. 6:24. Congratulations. Tagas ang atong caller. Corales extension, ma'am. Corrales Extension. Pwede na to may balaan ang ngalan sa atong gwapo nga caller. Belte, Igang. Nelsie Igam. Okay, congratulations. Naba kay mga greetings? Okay, ma'am. Ako panimbaya may buntag sa Kwan. Kinang Central Church. Ako ang amigo, brother Awing. Awing, nakakadiya ron. Oy, amigo, din kay Awing. Ako na, bro. Magsabat ang buntag ko sa tanan nga mga ito na ako sa Papri Church kanhi. Okay. Okay. Dagang salamat. Mga kaigalan, you are still watching Panimbaya sa Kabuntagon ug karon atong hatagan og pagtagad ang usa ka suliran diri sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, ako si Jenny. Wala na akong papa, then akong mama na ay uyab ngayon 19 years old. Uy. Pero silently, naibog ko sa ka-live-in sa akong mama. Kabalo ang gay nga ganahan ko niya. Kabalo ko nga mali ni among gibati, pero murag nakagusto man pud siya nako. Akong plano, mubalhin ko og puyo aron dili nami mapugnan sa akong mama. Uy. Ay, kapi kalisod di ato ang Heavy! Grabe. Lisod Tama ka. kayo ang atong sitwasyon karon. Lagi, Work. lisod kayo. Murag mo kay murag silent pa ni Ron, silent mode. Sa diha nga nag... But we are Oh. very happy mga kapaglaom tungod kay makikauban nato karon si Ma'am Avic. And of course, ang iyang expertise, ang iyang wisdom, atong hulaman, tungod kay siya na ay, of course, na siya ay Ka-advise. wisdom, may tungod kay na masters in nursing man siya, og na siya psychology nga mga subjects, og nagmaster gud siya ani. Og kauban pud nato si Pastor Abonjonito Kaimi, na Yes. siya pud ang mutakol sa spiritual ug sa uban pa nga emotional nga side ni ini nga sitwasyon. But before that, paminaw nato si Awing. Lagi. Wing. Sa diha nga Kung nagbasa... ikaw oh, ang lalaki, Wing. kaning sa diha nga nagbasa ko ani, bantayan guni mo ning mga lalaki. Kay dunay mga lalaki nga mutik advantage, pastor. Gamay nga salisi, tik advantage dayon. Unya, gamay na lang ba tarong mga butan, pastor? Count me in, lugar. Ano ni siya? Ayaw huna-huna ang imuhang kaugalingon. Murag imurag yun ganang gahuna-huna ra kasi mong kaugalingon. Daghag mga lalaki diha. Kanang mahimo magud ni siyang problema karon maayo ang inyong relasyon sa imong mama. Kung musulod ka ani, problema gini siya. Ngano? Kay kabalo ka nga uyab man ni sa imong mama. Unya, ang imong mama Basi nag-una-una siya, Wing, nga, since 19, bata pa, murag sila bata. bagay. O niya Sila na po'y bagay. mga malito nga mga lalaki nga ug mahimo, pastor, daghanon ba? Malito ni sila nga noon, bantayan ni mo na siya kay kung musulod ka ni matupan ako ganina nga problema ni siya nganong mutubay man kaniya nga uyab na si imong mama. So, kung imo na siyang tubayan niya, maglain mo, imong plano, maglain mo. Problema na siya, imong mama, masakitan gyud. O niya, ang allowance niya, di nakatagahan. Importante ba kay na siya. So, ako ikatambag sa imo ha, nakita na ko nga problema na siya, ayaw pagsulod og problema. Ora gina akong tambag si mga. E.G., kung ikaw ang naa sa sitwasyon, what will you do? Kung ako ang nasa sitwasyon, no, dili na lang gid sakto gid tong giingon ni kay Awing, dili na lang gid ko mosunod. Kabalo man ka nga uyab na sa imong mama, para ra gyapon ka ana og nakisingit. So, Daghag lalaki. since nga naapot tay mga mas dagko diri nga mas maayo gid mo advice naglisod gid ko ani sa atong ihatag sa ila. So, okay, let's have Ma'am Avic. Okay, kang Jenny, akong advice sa iya para in terms sa science sa psychology, kaya naman tayo gitawag nga growth and development. Kaya ang iyang papa nawala naman,
So naglong siya og affection from a father figure, which is that's very important sa atong growth and development. Suddenly giabot to ang uyab sa iyang mama, abi niya og mauna to siya ang gugma kay nahatag siguro og nakita pod niya ang personality sa iyang father sa iyang boyfriend sa iyang mama. So, normal na siya nga psychology, normal na growth and development. But by spiritual side, as a human being, human nature, mali gito siya, Jen. Kaya immoral naman na imong ginabuhat. Correct. So mura bag abiniyag na mistaken niya yung feeling. Correct. Abiniyag na in love correct siya, na. pero di ay nangita siya og father Papa. figure. Correct. Nga mo stand by sa iya as growing child. Mm-mm. Child pagyapon siya. Okay, napakaidugang Mama Vic? Inanila lang siya. Ang sala manggod, magamay og madako, sala manggid siya. Correct. Usara ang mama, pero daghan ang mga lalaki nga mahimo. I agree. Usara atong mahimong Usara mama gid ang sa mama. sa So ayaw tibok gid na pasakiti kinabuhi. ang imong mama, Jen. Kay usara gid ang mama. That's the only treasure nga di gid na maalisdan, our parents. Wow, so nice. Pastor. Okay, Charm, sa ako ang tambag ni Jenny, kana bitawng lisod nga kahimtang Charm. Lagi. Tungod kay nahigugma siya unya. Jen, kung nasa makaron, kana bitawng i-identify niya unsa ang love, unsa ang infatuation, Lagi. no? Tungod kay in the first place man good, ang laki mismo ha, how honest unsa siya kana ang iyang integrity ba nga? Mutubay. Tinuod bagyud na Yeah, gibati. tinubog siya ang ibati ni Jenny nga mismo gani yung mama hagi kiba na silang duha gilumpong. Lagi isahon niya. Posible jud kay nga tinudunay na iya ba. Maldito Lagi lagi, lalaki maldito. biya ka pastor. Oh, yeah. Kabalo ka unsay So kung inani bitaw kang Jenny, ayaw yung taon pagsulod og kana bitaw kana situation nga basi niya og maabot ang point bitaw nga guba na niya ang inyong kamo maging duha mama ninyo nga Madaot ang relasyon. ilang duha. So lisod kayo. Mo na nga Jen, think it twice, dili na kay twice, many times dead before pray. indulge na nga. Yeah. Kinahanglan gid mag-pray. Okay, Jenny, si Selena Jane Palma Pelesco na ay iya ang advice dinhi because ato ni siyang gibutang sa Facebook nga problema ug mo niyang yang ingon. Question: Are you really certain that you and the guy are really in love? Try to ask yourself first if what you're feeling really is infatuation or lost. For me, it's best for you to avoid the guy cause maybe you're just feeling that way kay isara mo og balay. Mas daghan mo og time, sige og kita, and you have a closer age gap. So mas more jud ang tendency for you to like him and your mom and vice versa. Mas maayo kung ang imong plano mo balhin ka og puyo and leave your mom alone and her boyfriend. So kumbaga ang advice ni Selena is kung move ka og laing balay, ikaw ra walay appeal ang boyfriend sa imong mama. Biyai ang boyfriend sa imong mama dito sa imong mama. And kung bation jud niya nga love ka niya, mangita siya og pamaagi mo adto sa imo kay matud pa absence make the heart grow Maora gyapon. fonder. Selena. Maora And let gyapon. him make sure to nga dili magkalamat ang inyong relasyon sa imong mama. Well, gikan to kang Selena o gikan pod kang Angela aninang ingon siya oftentimes we already know the answer. We just lack the courage to do what is right. Okay, Jenny, I hope nga matagan ka, malamdagan ka sa atong Holy Spirit ug unsa imong buhaton ani nga problema tungod kay dako gyud ni siya og impact sa inyong family. Ingon ni Ma'am Avic, you only have one mother in this world and in this life. So you have to take care of your mother kay wala na gyud di gyud ka makaingon niya na kay ex-mother. You can have your ex-boyfriend, ex-girlfriend, ex-friend, pero ex-parents, no, wala gyud na siya nga word. Okay, I hope nga na-satisfy ang atong sender sa atong Nay last tubag germ. karon. Yes, Wing. Nahunaunaan ako diri nga. Pabuta lang ang time basin unya ug magbulag na sila si mong mama. Magulat na lang ka. Magulat na lang ka nga magbulag sila. Unya napay mo ang gibati na diha na dayon. Ayaw lang sa dayon pag himo ana nga problema. Okay, pero para kang Jenny, much better if you move on sa imong life. Then connect with God, pray, and then makahatag niya siya sa imo og kalamdagan sa imong mga problema. Mga kahigalaan, alas 7 na usabang takna sa kabuntagon, amo kamong gidapit sa pagpakiguban kanamo sa atong 777 prayer.